Nah, luto ng babodoy. Hindi naman Tagigyoon ko lama. Oo. Ayong buntag sa tanan sa ulo ni sa pista sa Senyor San Vicente. Kitsini kamay na yan. Kuyaw ni nga mong manong agay kay gikan ni sa Australia. Mao ni gamiton og mga naiusa kaning ngani nga dungagaw. Tanaw di kay og magkahilaw-hilaw naay kuan. Di dyan na mahilaw kay adyo ko kamudungag. Murag 30 nakakatuig mo nung agay di ha. Gikan dyan sa Amerika. Australia to, nakaroon Amerika di ay. Hindi naman eh. Basta bubukaw na siya. Ngan? Ito na daw na. Diyuhan itong tigdong akay. Atong isibiya ni sa tibok kalibutan nga Babae na kayo kani. sama ni Senyor San Vicente na apoy kanang naay manabtan nga manung agay. Kana round. Inig pohon og mga usang katos katugikan karon maingon og sa baryo sa Kandunga dunay mga milagro. Na daw. Ning baryo ning Kandunga nay manabtanan man dunhang. Ito ni mo bata nang mulagtok na doon ng gatas. Punong isa. Ay rumubutok ka man. Ani man ya. Nagkara na sa bawa. Sorry. Sorry, ate, sorry. Sama nang suwa. Ginunon na go, ginunon po dikog. Sabay ikaw, oh.